gabi happy Sunday Arizona no. Okay na to sa diskarte mag-itsura sa kalisod sa panahon. Ganyan lang. Hindi siya makarilit sa una. Ani kung gibuhat karon. Okay, nanira may gihatag man sa akong amigo nga bulad gikan sa Palawan, akong gitilawan tabang mo sa akong ginakunahuna ko nga alon may gulay diri sa balay. Ako ni himong napoy napalit na mo nga kung sa tubigon gatong wrapper unay gulay ako mo akong gisagol no, kung gilapuan og daghan tubig aron matabang siya mo ani kunis dayon gahiwa ko og bagyo beans o kuan kanang gitawag og repolyo. Ako ning gisahon makaigsunan og akong poston og wrapper no, lumpia na ang diskarte sa panahon ba. Wala mamaon ang taring atong kaimtang karon namo nga kalisod gawas mga kwartahan pero saon man pod nga ampay po na ako ni sa kuang sakit no, dili karne isdang bulad ni pero tabang magisunan okay ra kayo akong tilawan. Kani po akong kuan soya beans soya oil di magmuni ako ning gi-request sa YouTube sa kuan Google okay ra man kanuni nga mantika no, ipares pud ani magisunan no aron di ilis ang kuan nato ba daot liser ba kadaot. Okay na mo na gigisa to simpin palakot no ahos sa magikunan o ayon bulad dagubing ayon repolyo ang bitin gamay no kaya malami-lami ko ba asin wala na kaya na may buwad tuyo wala na pod nanira kaming pusto nung taod-taod no ano kung matudan karon magisiona no kaya nanira gyud ta diskarte lang kay may untag way kwarta kada pod kuan kanang nalikay ta sa kadaot lawat no aron po mo lugay tingali gamay ang atong kinabuhi kuan manggaling lugwayan ta sa Ginoo no likay lang pud ta senior na bata pero sa akong paminaw sakto na pud tingali. Pero mintas na pa'y kalikayan lang ta magigsunan. Okay mo na akong gi-rapper na akong gikuan ano pusto na ko bali igara pod na namo ba kani kauban ako dili makauyon ako ra gyud ning mukaon ani magigsunan kani akong partner ay asin di siya moangay kani buwad. Okay pero di tabang ang buwada ba ang gitilawan okay ra kaayo magigsunan. Okay, ani ra ta ini atong panahon karon na ako may income ninyo okay ra kayo pero ako ba okay sa pay parehan ako magigsunan yun ani kaimtang yun ani lang diskarte ba magigsunan di ba. Okay photos ta ni magigsunan okay photos dayon ato ng pritohon sa kaon na panihapon. Okay tron ko mayong adlaw og happy Sunday sa tanang tao ning kalibutan magigsunan. Okay na photos na okay yung nana ba diskarte magigsunan no. Okay kana ray akong giputos kay igo naman po na og mukaon yung kauban og dili manubra gyud ni. Okay tigo at sa side na to no dayon atong iprito no amo na ni kaon tilaw na ni nung human ani iprito no. Okay ligid og tilaw di tilawan nato okay ba kana ra kadaghan na tag-as man po na siya do di po na dalig kahurot na ako rin mukaon. Pero sila lang muangay ba ako lang ning invento kaya tilawan na to no. Okay ba ya lami ug daghang salamat mayong adlaw katanan bye.